Dili sa nasipit na lamban na hitabo ang pagpangulata sa unom ka mga lalaki kang Eddie Basiliote o mga kaubanan kung dili dito kinibitabo sa Ponsinos, Barangay Carita di nakuhaan sa CCTV. Giadto sa Baritang Bisdak ang dapit o gikonfirmar mismo sa panima o pamilya ang ilang kasinatian sa kamot sa mga lalaking gituhang mga pulis nga nakasibilyan. Ano yung report? Dinhi sa sulong bahin sa Ponce 2, Barangay Carita, nahimutang kining usa ka balay diin sa silong nahimutang ang mga video game machines. So kini nga itong nahimutangan karon diri nahitabo ang operation sa gituoan ng mga pulis diri sa Barangay Carita na ni ang area. Kung ato makita mo ni ang CCTV camera di na-record ang nahitabong pagpangdagmal sa katong tulo ka mga lalaki nga naa sa CCTV. Ang babae nagkugos sa bata nga makita sa CCTV maoy maatubang sa matig balita ug mikumpirmar nga ang iyang uyuan nga nagduwa ang gipuntarya sa mga lalaking kalit nga misulod dayon bukbuk kang Eddie Basiliote ug laing duha ka makauban. Dili matukib ang kahadlok ang ilang gibati. Niadtong higayon na ilabi na kay may dalang mga tag-as nga armas ang maong mga lalaki. Ila hinuong giklaro nga wa magpailang pulis ang mga lalaki apan dako ang ilang katahap nga mga pulis kadto. Pagpadong na ko abli, sir, na buong kong gipatiran Manila, may go kong tiyan. Unto gaya, dali kong ari kay tag-as magayda nga armal light niya. Ya, ako na lang gikuha largo akong anak kay kasi niya manira niya sila largo ba niya. Laba ko'y bata niya, mabdusad ko. Samtang ang igsuon ni Basiliote mitugan nga apil sila sa gibaharan nga pusilon kon manginlabot. Nabalaka sila karon sa ilang seguridad ug nanawagan sa kadakuan sa kapulisan ug unta matumbok na ang mga lalaking misulong sa ilang balay. Ipakuha lang sa kuno akong maguwang dito sa PDRC kay kasi kuno ilang saon dito ba na wala may kakuan kasi ilaraing nung miskapo. Samtang misusi na usab ang Commission on Human Rights sa maong hitabo nga gihangop usab sa kapulisan. Go there alone last night, but I think it's not good for my security because our investigators were already out when I received the information. So I informed them late last night that they're going to start the investigation. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.